Hello guys, welcome sa atong vlog karon no. Karon nga adlaw ato ang hatdan og merenda ang atong mga kugihan ug butan nga trabahante. Tara guys, og kuyog ko ninyo. Una sa tanan no, ang pagmerenda usa ka palipay og naghatag og extra nga kusog nga gikinahanglan sa mga trabahante aron makapadayon sa ilang buluhaton. Ang pagmerienda makatag og time sa pagpahulay gikan sa atong trabaho. Di lang pud na ang merienda naghatag og rason nga ang imong empleyado nga magbalik-balik sa trabaho kung nabakay negosyo or sa opisina. Ang mga tao no hilig magtapok-tapok og magstorya, magchismis og ang merienda guys usa ka nindot nga paagi aron magbanding ang mga kauban bisan sa gamay nga panahon. Kung makamerenda ta no, okay ato ang mood, nagpasabot sad nga maayo ang ato ang performance. Importante nga mag-share og blessings bisan gamay pa man pinagi sa merienda. Ang paghatag sa uban sama sa merienda no, nagpakita nga mahinatagon o pagkapainom sanon. Dili ang pod sa tanan nga panahon makatag ta og merienda kay tungod pod lagi sa kapigaduhon. Sa panahon karon no, makita nato nga bisan ang mga dato gani mangutang pa, unsa na lang ang mga pobre nga nagkinahanglan. Ang paghatag og merenda naghatag og kalipay. Salamat sa pagtanaw no. Kung nagustuhan ninyo akong video, ayaw kalimot nga mag-like o mag-share.